Gikalipay sa mga municipal ug city agriculture officers sa Misamis Oriental ang planning workshop nga gipahigayon alang sa calendar year 2023 to 2025 nga gipangunahan sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Agriculture Office Conpagro sa pakigtimbayayong sa Department of Agriculture Regional Office 10 niadtong Mayo 26, 120 City, 2022 sa Harbor Lights Hotel, Cagayan de Oro City. Gipresentar sa mga municipal ug city agriculturists nga gikan sa mga lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Misamis Oriental ang ilang mga kalampusan sa mga milabay nga tuig ug ang ilang mga bagong plano ug programa sa umalabot pa nga tuig. Gipaabot sab sa mga municipal agriculture officer kung mao ang ilang mga sugyot ug hagit ilabi na sa pagpatuman sa mga programa ug proyekto nga anaa sa munisipyo, probinsya ug rehiyon alang sa sektor sa agrikultura. Tungod niini, gikalipay sa mga mao ang pagdungog sa ilang mga programa, proyekto ug mga yango ngadto sa panggamhanang probinsyal. In behalf sa ako mga kauban nga mga municipal agriculture ug city agriculture, ako kay mong kalipay no. Nalipay mi ko kay siguro kinatong ibuhat karon ang mga plans and programs gikan sa lungsod ma-harmonize nato padulong dito sa province. Mo ginang nindot anak nga kinahanglan magka-harmonize ang plano sa munisipyo o plano sa province ngadto na sa plano dito sa region para man nagiusa. Mag-unsa man ang dagantag plano pero wala ta makakonek sa plano pod sa probinsya o sa region useless lang gihapon. Dapat mo harmonize kita sa tanan. Gipaambit sab ni Governor-elect Peter Sr. Pedro Onabia nga dako iyang suporta ilabi na sa sektor sa agrikultura nga mao ang iyang pundasyon sa iyang pagpamuno sa panggamhanang probinsya sa umalabot nga bulan sa Hunyo. Kinatibukan ato may consolidate yung mga plano para makabuhat ang roadmap for agricultural development sa probinsya. Gikalipay sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental nga gipanguluhan ni Gobernador Bambi Imano ang tiunay nga pagdawat sa mga municipal agriculture officers ug agriculturists sa umalabot nga bagong administrasyon para sa paglaom nga mapadayon ang kalambuan sa probinsya ilabi na sa sektor sa agrikultura. Kauban si Mark Pareha sa kamera, ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.